Oh, na kami karon diri sa may baliti. may baliti. Morning tagiya sa kahoy. Putla na mo karon no. So, sige na, ako may gulit sa cellphone. Morning ako makauban. Kay prepare mi para sa Thanksgiving. Dito eh. Mga guys. Di ba gamit ang sinso? Kanina lang sundang. So guys, magpaandar mig sinjo guys. Terem tanak lang. So, iya, yung rorok medyo. Kaya niya boy. Di, kaya na. Luka wak bo.